This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, niining ato ang santos nga misa karon, atong dadon nining altar sa sakripisyo ang atong mga pag-ampo, ilabi na gayod ang atong pag-ampo nga ato untang mabatunan ang Espiritu ni Kristo nganha sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Padayon usab kita nga mag-ampo alang sa katuyuan sa atong simbahan, ilabi na gayud ang kalinaw nga unta wala nay kagubot o maundang na kini. Padayon usab kita nga mag-ampo alang sa kapasayloan sa atong mga sala ug sa mga ilabi na sa mga igsuon nato nga mitaliwan na. Uban ini nga mga intensyon mga igsuon maghinulsol kita karon sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa.
Kaluyan nun ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dado nun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoong Dios namo, nga sa imong panabang magkugi unta kami paglakaw diha ni anang gugma nga nakapasibot sa imong anak sa pagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Ginutlogikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nagingon ang Ginoong Dios, ablihan ko ang inyong mga lubong, o banhaon ko kamo, o katawhan ko. Dadon ko kamo balik sa yuta sa Israel. Ug unya ibaw-an ninyo, nga ako mao ang Ginoo. Inigbukas ko sa inyong mga lubnganan og inigbanhaw ko kaninyo o katawhan ko. Papuyon ko diha kaninyo ang inyong espiritu og mabuhi kamo. Og ibutang ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Unya hibaw-an ninyo nga ako ang Ginoo nga nakigsulti kaninyo maoy naghimo niini. Ako ang Ginoo nagsulti. Ang pulong sa Ginoo. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa kahilad man nagatuwaw ako kanimo, o Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang akong tingog, ablihang imong mga dalunggan sa akong tingog diha sa pagpangamuyo. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Kung ikaw, o Ginoo, magtimaan sa mga kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay apan diha kanimo anang pasaylo, aron ikaw pagatahuro. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy
nagasalig ako sa Ginoo. Ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Labaw sa mga gwardiya nga nagpaabot sa kaadlawon. Papabutang Israel sa Ginoo. Diha sa Ginoo anaang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kay diha sa Ginoo anaang kaluoy, ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Diha sa Ginoo anaang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Diha sa Ginoo anaang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayod makapamiot sa Dios. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu. Kung tungod man ugaling nga ang Espiritu sa Dios anaa sa inyong mga kasing-kasing. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, buhi ang inyong espiritu tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Jesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Ang pulong sa Ginoo.
Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta nagpadalag balita kang Jesus nga nasakit si Lazaro, ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Jesus niini, miingon siya, dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios, ug pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Suod si Lazaro, suod si Jesus ni Marta, ni Maria ug ni Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin siyag duha pakaadlaw ni adtong dapita. Unya miingon siya sa mga tinun-an, mamalik kita sa Judea. Sa pag-abot ni Jesus, nasayra niya nga si Lazaro upat na kaadlaw didto sa lubnganan. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Maria miingon kang Jesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon, nasayod ako, nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon. Si Jesus miingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Jesus mingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako, dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga muanhi sa kalibutan. Nakita ni Jesus nga naghilak siya ingon man ang mga Hudiyo nga mikuyog kaniya. Ug natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing, ug nanghupaw siya. Hain man ninyo siya ilubong. Nangutana siya kanila. Dali nga ri og tan-awa, Ginoo. Mitubag sila. Ug mihilak si Jesus. Tungod niini ang mga Hudiyo mingon, tan-awa pagkadako gayud sa iyang paghigugma kang Lazaro. Apan ang uban mingon, dili ba gipabuka man niya ang mata sa buta? Nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro. Natandog na usab ang kasing-kasing ni Jesus ug miadto siya sa lubong. Usa kini kalangob ug ang pultahan niini gialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato, misugo si Jesus. Si Marta ang igsuon sa namatay mingon, Ginoo, baho na siya karon, kay upat naman kaadlaw nga gilubong siya. Si Jesus mingon kaniya, wala ko ba ikaw sultihi nga makita mo ang himaya sa Dios kun mutuo ka? Og ilang gikuha ang bato, unya mihangad si Jesus ug mingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod niining mga tao nga ania dinhi aron sila mutuo nga ikaw maoy nagpadala kanako. Ug human niya isulti kini, misinggit siya kusog, Lazaro, gula nga ri, ug migula ang namatay nga binugkusan og mga bindahi ang iyang mga kamot og tiil ug ang iyang naong pinutos sa panapton. Badbari ninyo siya og palakta. Giingnan sila ni Jesus. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo sila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw kanatong tanan. Karon ikalima nga Domingo sa Kwaresma. Sa miaging Domingo, ang mga pagbasa nagisgot kabahin sa panaw gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag. Ug karong Dominguha atong nakita usab nga ang atong mga pagbasa naghisgot kabahin sa kausaban sa katawhan sa Dios gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Atong nadungog gikan kang Ezekiel
nga kabahin sa mga bukog sa kamingawan. O gani, bisan sa Ebanghelyo, ato usab nga nadungog, ang kabahin sa kamatayon ni Lazaro. Kini nagpahinomdom kanato nga ang lawas dili mabuhi kun wala ang Espiritu sa Dios. Maong mga igsoon, nagkinahanglan di ay kita sa atong lawas ug sa atong kalag. Nagkinahanglan kita sa Espiritu sa Dios aron aduna ug makabaton kitay kinabuhi. Gani sa atong unang pagbasa, atong nadungog nga ang Ginoo niingon kang Ezekiel, akong ihatag kanimo ang akong espiritu aron makabaton ka og kinabuhi. Ang pagkinabuhi, mga igsoon, dili lamang alang sa lawas, kundili apil na usab ang kalag. Akong usbon, lawas og kalag. Sa atong panahon karon, daghan ang hilabihan nga nakapaanyag sa ilahang lawas. Gani na ay uban mo undergo gyud og kanang magparitoke, no? Ang ilahang ilong nga murag naa sa panggubatan, ilahag yung ipausab nganong naaman sa panggubatan kay gasigirag hapa. No? Niya ipausab gyud kay aron mo taliw-tiw gyud ang ilong. That is not wrong, no? Dili man na saya sayop as it is. Naay uban pod nga kusog kaayo muadto og asaman. Parlor, no? Kay magpa guwapa. Oh, ang uban kiskisan gyud ang kilay na dili man na sayop, okay man na kay nag-enhance ra man kas beauty nga naa ka. No? Ang uban hala hid-hid didto, ako anyo kaayo, no? Nga usahay inig panghilamos nila mahibong ta og kinsa siya. No, di na ta kaila kay mas nakaila ta sa katong naay full nga make-up. No, grabe kayo nga pagpaanyag. Maong muadtog mga parlor, mga spa. Nya naadayon ang uban, kusog kaayo magpakuskos anang ilahang tiil. Kay nga naman, kay gikubal naman. No, ala pakuskusan gyud na. Unsay tawag ana gani? Foot spa. Oh, naay uban mga ingana. Naapoy ubang mga laki, kusog kayo muadto og gym, magkuan gyud og lawas, aron nindot kayo og lawas, no? Ang lawas maoy giatiman og maayo. Nindot kayo na mga igsuon, maayo na, dili na siya sayop. Kung imuhan ang gibuhat, padayon. Pero kung nagpatangtang kag kubal sa imuhang tiil, nganong wa man ka magpatangtang og kubal sa imong kasing-kasing. Kusog kayo ka muadtog spa, nganong di man ka makaadto kung asa mo tangtang og kubal sa kasing-kasing. Unsaon man pagpatangtang sa kubal sa kasing-kasing. Very good. Mangumpisal. Nakakumpisal na mo? Wa pa. Ang uban nakakumpisal na, ang uban wa pa, pero ang uban nga niingon nga wa pa, puwa kay ngabil. Urag kada semana manghingo ko, pero dili gyud ka kumpisal. Bahala mo diha oy. Ako nagpahinumdum lang ko ani ha. Kay naamay uban lain na kayog tinan-awan. Ano? Sa ako nang giingon, ako nang kanunay manin ako nga isulti kun sa akong wali na igo gani ka. Unsa gani akong isulti kuya? Mayra. Mga igsoon, ang Ginoo nag-ingon nga kun wala kanato ang iyang espiritu, sama kita sa mga bukog, kulang sa kinabuhi. Ang espiritu sa Ginoo mao ang timailhan nga kita nahalakip og nalangkob sa iyang gingharian. Iya ka ni Kristo kung ang espiritu sa Dios anaa kanimo, pero kung wala gani aw di sad ka malangkob sa iyahang gingharian. Si San Pablo ni uyon pod ra ba niini nga panultihon
Kay gani siya niingon sa iyang suwat ngadto sa mga taga-Roma nga gibasa sa ato ang ikaduhang pagbasa, siya niingon nga kung kinsa kadtong wala magbaton sa kaayo sa Ginoo, wala malangkob sa iyang panon. Si Kristo ang nagsumpay kanato balik ngadto sa Dios nga Amahan. Di ba kaniadto aduna man kitay relasyon sa Dios Amahan. Panahon nga nakabuhat kita sa sala, nabugto ang maong relasyon, apan niabot si Kristo ug siya'y nisumpay ni ana. Mao kung anaa si Kristo kanimo, nahibalik na ka ngadto sa Amahan, pero kung wala pa gani, pagbag-o, pag-usab. Si Santa Marta, nisalig sa kabanhawan, no? Atong nadungog sa atong ebanghelyo. Actually, katong akong gibasa nga ebanghelyo, ang mubo to, naapagay mas taas, unta ato. Kung ganahan mo nga makadungog sa mas taas, adto lang mo sa sakristi, kamo nalay basa, ha? Pwede po inyohang basahon, inyohang kaugalingong mga Biblia. Pero mga igsoon, gani sa atong ebanghelyo, naghisgot, kabahin kang Santa Marta. Yan ingon na si Santa Marta nga, oo, Ginoo, nituo ako kanimo, nga ikaw mao ang kabanhawan ug ang kinabuhi. Nga sa katapusan sa panahon, mabanhaw ra gyud ni si Lazaro. Ningon si Kristo, dili karon na. Mga igsoon, kani bitawng gibanhaw ni Kristo si Lazaro sa maong higayon, bisan dili pa mao ang takna sa katapusan sa panahon. Kini nagpakita nga ang kinabuhi di ay iya ni Kristo. Nga ang himaya sa langit di ay pinaagi sa kabanhawan atong mahuptan, dili tungod sa kamatayon, kundili pinaagi sa buhat ni Kristo. Ang kabanhawan ug ang gingharian sa Dios atong mabatunan kung kita muhupot ngadto kang Kristo. Nan, kung ato di ay batunan ang Espiritu sa Dios, ang Espiritu ni Kristo, ato usab nga babatunan ang kabanhawan ug nga makasulod kita ngadto sa gingharian sa Dios Amahan. Si Bishop Kamumot nag-ingon nga si Kristo wala sa layo, anaa siya sa very good. Anaa siya sa atong kasing-kasing. Mga igsoon, ang gingharian sa Ginoo dili halayo, kini wala ngadto sa layo kundili anaa siya kung anaa si Kristo. Kung asa gani si Kristo, atoa usab ang langit. Kusay maghuna-huna manggud ta nga ang langit atong mabatunan kung mamatay na ta, dili. Ang langit atong mabatunan kung atong gihuptan si Kristo. Tanawa si Lazaro. Nakabaton siya sa kabanhawan, nagmadaugon siya batok sa kamatayon, tungod sa kang Kristo. Maong ikaw, batoni usab si Kristo, pasudla siya dinha sa imong kasing-kasing. Si Santa Teresa sa Avila, Santa Teresa sa Batang Jesus rather, ningon, puy-an ko ang langit, pinaagi sa pagbuhat ug maayo dinhi sa kalibutan. Nindot kaayo nga sundon mga igsuon. Nga pwede gyud ay nato madala ang langit dinhi sa kalibutan kung magbuhat kita og maayo sama sa gibuhat og sakripisyo ni Kristo. Nga kana bitawng malipay kay ka makita kag nindot kaayo nga lugar. Kita kag bukid nindot kaayo. Ang atong kasing-kasing no murag mahupay. Makita tag dagat, laod sa dagat, no? Nindot kayo nga beach, puti kayo nga bus. Nindot kayo ato ang gibati. Kana siya mga igsuon, that is a foretaste of heaven. Samot na, kana bitaw naka-experience ka, nga nakabuhat ka og maayo, di ba nindot kayo atong pamati? Ngano man na, tungod kay ang kaayo nga imong gibuhat, Espiritu sa Dios. Ug kun asa ang Espiritu ni Kristo, atoa ang langit. Nga sa ato pa, atong natagamtam
ang tinagsip sa langit diha sa kaayuhan nga atong nabatunan. Kung mubuhat ka og maayo, imong madala ang langit nganhi sa kalibutan. Sama ni Santa Teresa sa Batang Jesus. Puy iusab ka na, nganha sa imong kinabuhi, bato ni si Kristo ug dad-a ang langit kanunay kun asa ka. Amen? Kusog kayo tamo amen. Pero hinaot ko nga dili lamang sa pulong, kundili ato usab mabatunan dinha sa atong buhat. Kung atong gialimahan ang lawas, ato usab alimahan ang Espiritu Santo. Ug kung ato kanang mabuhat, atong madala ang Espiritu sa Dios sa atong kinabuhi. Ug atong mapadayag ang langit ngadto sa uban. Palihog manindog. Ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan nagatuo buhat sa langit ug sa yuta. Ipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagbanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Ang pagbanhaw ni Jesus kang Lazaro nagmatuod nga siya gayud ang Mesiyas. Puno sa pagsalig ug pasalamat tungod sa gasa sa kinabuhi, musangpit kita sa Amahan nga maoy tinubdan sa tanang kinabuhi ug sa matag pangamuyo moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Gatahuro nato ang tanang matang sa kinabuhi, ilabi na ang kinabuhi sa tao, kay gibuhat man kita sumala sa dagway ug sa kasamahan sa Dios, magampo kita. Nga sa paghigmata nato matagbuntag, magpasalamat kita sa Dios tungod sa gasa sa kinabuhi, magampo kita. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop sa paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta pagdulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear ug ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa diagulo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Magampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat ug ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, nagpasalamat kami sa imong paghatag kanamo sa gasa sa kinabuhi ug labaw namong gipasalamatan kay imong gipadala kanamo ang imong bugtong anak aron pagluwas kanamo ang among kinabuhi kanunay untang makapahimuot ug magadayeg kanimo, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. O Dios nga makagagahom, dungga kami aron ang imong mga alagad nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, mahinluan sa mga sala, pinaagi sa gahom nining sakripisyo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Tungod kay siya matuod nga tao, mihilak, ug tungod kay siya matuod nga Dios, mibanhaw kang Lazaro nga iyang higala. Ingon man tungod sa iyang gugma sa tao, nagaagak siya kanamo nganha sa bag-ong kinabuhi, pinaagi sa santos nga mga sakramento. Pinaagi kaniya ang panon sa mga anghel nga nagmaya sa imong atubangan, nagasimba sa imong kahalangdon hangtod sa kahangturan uban kanila. Nangamuyo kami, dawata usab ang among mga pagdayig, samtang sa mapaubsanong pag-ila, nagaingon kami. Santos kay ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na banhaw, si Kristo mubalik aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, sa iyang mga kaabag nga mga kaobispuhan ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daykon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita ngadto sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ang gahom ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang atong panaginig sa unay.
Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas si Kristo, ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. Nangamuyo kami, makagagahom nga Dios, aron sa kanunay mahilakip unta kami, pagkaihap uban sa mga bahin sa iyang lawas ug dugo nga among gikalawat. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo.
Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang santos nga misa, panlakaw kamo ug dada ang gugma, pasaylo ug kalinaw ni Kristo. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.